Maayong adlaw diha my friend. Karong adlaw ubani ko ninyo og atong i-explore ang Cape San Agustin kung asa makita ang famous nga parola diri sa Davao Region. Kung gikan ka sa Mati City, naa sa sobra 100 kilometers or duha ka oras to nga ang imong biyahon bag-o ka maabot sa parola. Pag abot nimo sa area kay maklaro dayon nimo ang lighthouse o ang parola. Kani nga lighthouse ang pinakakaraan nga lighthouse diri sa Davao Region nga gitukod atong 1938. Sa 50 pesos nga entrance, ma-enjoy na nimo ang presko kaayo nga hangin diri o bird's eye view sa dagat kay makapicture man ka sa taas sa lighthouse. O kung mulingi ka sa baba sa parola, agaw pansin kaayo ang white sand o pinky sand beach nga napalibutan og green kaayo nga mga dahon sa lubi. Ang pagka-pink sa baybayon kay tungod sa red organ pipe coral sediments nga nihalo sa puti nga mga buhangin. Kung first time pud nimo diri kay ma-inlove you ka sa lugar kay murag naara ka sa pinakakilid nga parte sa atong nasod. Og bisag layo ang biyahon, dili sayang kay nindot yung kaayo ang area. Og kung picture lang, tagaang yung kaani og nindot nga background. Maong dili katingalahan nga ginadayog yun ni sa mga turista diri. Kasagaran riders ang muadto diri og napod mga nanlaag nga whole family kay ma-enjoy man gyud nimo ang area kauban ang imong pamilya. Nindot diri kay while na serve sa lighthouse ang iyang purpose, nagahatag pug kini og nindot nga view sa mga bisita. Kani nga area diri isa sa mga gems nga ma-offer sa Davao Oriental para sa mga mobisita diri. Sulit ang biyahe kung ingani kanindot ang imuhang destinasyon. O kung moadto ka diri sa Davao Oriental, super recommended kay nako ang Cape San Agustin o ang parola nga naa sa Governor Generoso.